Ipatsakan sa doktor doon. Murag dugay-dugay na ba? Wala. That's all then. Ato na itawag ang doktor sa dati sa radyukan. Matatabang siya, ana. Sa modernong panahon karon, gikinahanglan ang pag-amping sa mga lawas. Mahal ang tambal, mahal magpa-ospital. Pakisayod ka bahin sa ibaratian. Pakilaw ang Dr. Edward Gagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa kahanginan. Malipayon man po ko kung magtrabaho ko. So, ang istoryahan ako karon butaga mahigala. Unsaon yun nato ni nga mag-operahan mo, matambalan mo, nga dili kayo dako ba? Kung wala mo ka-realize mahigala, maski na didto pa mga kuan ba nga kamo mangyod lisod mangyod kay sa tinuod ang kwarta mahigala. Wala man gyud dato diri sa tibuok kalibutan masig si Donald Trump, Steve Jobs namatay nang galing to. Wala eh. Magkulang may yung kwarta gud basta magpagtambal ka kay wala lagi nag una-una nga masakit ay. Wala man nagplano na to ayon ano mga ubusipon ng mga ingana kay di ba common man kay na siya pero kanang operasyon ba kinahanglan ka operahan kadaghanan sa pasyente ba maghunahuna nga wala sila gibayaran kay gobyerno man sa tinuod may gala imbis sinuon nagtipid mo dito kay dito mas gobyerno magdako man hinuon siya magdako gid siya gyud kay ngano ang una gyud sa gobyerno sa government hospital papaliton mo magtambal sa gawas. Talagsa ra gyud ng mga tambal nga inyong makuha nga idapat sa pasyente ninyo diya sa government hospital. Imbis sinuon makatipid mo, di mo wa mo ibayaran kay ma-charge sa PhilHealth kay ang kuan ba ang tambal biya mabot ba nag 8,000 pa sa 10,000 ang tambal libre. Ako wa pa mo kay baluan na. So, resitaan mo. Di nipalit na mo. Samantalang dito mo sa private hospital, ma-charge pa to sa PhilHealth. Ma-charge sa PhilHealth. Kaya usually good, sa first 24 hours, ang tanang tambal nga inyong gamiton, i-charge sa PhilHealth. Munang kinaiya sa private hospital, may gala. So, dili yun ko ni maatik ani ba kay government doctor man ko o private doctor. So, sa government, tayo pahabisayaon na to. Kanang tumor markers muna siya makadetermine kung saan cancer na siya, cancer of the pancreas, cancer of the cancer of the liver, sa atay, cancer sa tinai, cancer ba sa mga lusay. Nana siya yung mga examination sa dugo nga dili available sa government laboratory. Ikaduha ay katulod ay kanada yung mga examinations nga ang radiologist dili available so madto nito isa ka adlaw sa isa ka semana di mahulat mo kanang pagbalik-balik ninyo balik-balik sa government hospital lain o unsa man follow up pa na kay ang tambal ra gyud mahigala ang pagtambal gyud sa pasyente kinahanglan gyud na follow through kay kun dili na mamao ang imong mahimot may tabo na imo ba para sa ani istoryahan ta mo isa ka pasyente nga nisakit lang ang kuto-kuto. Adto siya dito sa kuan, paratsada ang laboratory, gikan sa CBC, FBS, CREA, ALT, lipid profile, uric acid, ECG to the echo, ultrasound. Gihimo na tanan ba? Gasto ang pasyente og 10,000. Pagbalik niya sa government hospital, dala niya tong laboratory, tanaw examine sa imo, diretso. Kinahanglan kag barium enema noy. Barium enema imong kinahanglan. So, isa ka laboratory, ni gasto kag 3,000. Dili 10,000. Kay dili man ka iretsada og laboratory, specific man ang laboratory nga gihimo sa imo. Kita ninyo ang kaminos sa gastos kung kanang ang private doctor mo tanaw sa inyo. Maingon lagi mo nga barato dito dok, 50 lang. Pero balik-balik ko ng pila ka semana. Di wa na. Wa na tong inyong giingon nga barato. Di, dito na.
pag espesyalista mo handle sa inyo may gala, bayad mo sa iyang professional fee. Kung mo charge sa Davao Doctors o 80, dito sa SPMC 80 gihapon. Para sa atong gi-diagnose na kung na gallbladder stone. Kani practical gyud ni may gala. Ningong kunoy, na kay gallbladder stone. Na ami package diri sa DMSF nga ang imong gastuhan lang, gastuhon nimo 38,000. Unya kay nag paastig-astig man ang anak, dito gyud siya sa SPMC. Kuha siya doktor sa Davao Doctors. Pilay gasto may gala? Usan para sa gallbladder surgery. Di, kung sa may inyong buhaton, man gyud may kwarta, diretso mo dito sa Lingap, PCSO. Maura gyapon. Kay ang i-cover sa Lingap, may gani dako ng 10,000. Di man para sa una nga pagpangayo nimo 100,000 tagaan kas Lingap og 100,000 dili na ingana ron ay. 10,000 na ihatag mo, may 5,000 na gani usahay. Wala gyud. Una hitabo ron oy. Pag uli nimo, ang isa pag yun may gala. Pag human og opera sa imong gipili nga surgeon, may kanig mo may ganito mo round sa imo. Bisitaon ta kada adlaw. Way gid. May ganig makita na nimong naong imong surgeon sa SPMC. Dili ay. May mo rounds na siya. Ang iyang mga kasangkayan na mo rounds sa imo. Usay ganig di pa gani madresingan na imong saman. Mo na tinuod gyud wala na makakita og ingana nga sitwasyon ba sa tibok Pilipinas ha. So naghimo ning Davao Medical School Foundation og tabang himong package. Niabot sila atong October nahurot ang 10 million. So giundang sa nila ang package sa mga operasyon kay nag-review mi sa among sa gastos sa pag-opera. Kay amo ang punto gyud sa foundation may gala sa Davao Medical School Foundation nga makatabang. So karon inihapay mi og pila ka buok bandage gamiton, unsa kataas nga plaster, unsay mga injection nga kailangan gyud nga pwede ba kaning medyo barato-barato nga antibiotic. Pwede ba nga pila ka buok dextrose. Nag-ihap na siya gikan sa pagsugod sa pag pre-operative kanang pag pre-operative anesthesia ba kana bang patulog sa before opera, hangtod sa pag-abot mo sa sulod sa operating room, pila ka minutos dito, pila ka oras dito, giihap na siya, hangtod nga makauli ka ba? Hangtod nga, muuli na yun ka, magbabay na ka. Giihap na mo na siya para mabutang sa package. So, probably, probably, by January, base lang ha. By January, mubalik ang package sa DMSF. O dako kay diferensya may gala kay istorya ang tabitaw mo nga na isa ka pasyente gioperahan sa SPMC ni gasto 120,000. Samantalang diri sa DMSF ang gigasto lang taon 38,000. Pero daghan yun yung way ko angod nga pasyente no. Daghan yun. Mao lagi na siya may gala. Mo gining trend sa kinabuhi ba. Nagi tao nga abi nila makalibre na, makabrato. Pero why dili kay balo mo pasalamat. Mga naman yun siguro ng kinabuhi may gala. Ikaw natin ipangadyo na ito nas demonyo. Abi ni pangadyes Ginoon ay pangadyes demonyo. So by January na may package usab sa kuan sa broken sa Nahigal wa na sila nadawat og package since January wa na sila kwarta. Ang Davao Medical School Foundation wa na sila kwarta pero maayo ni mangayo og kanang mga tabang sa gawas ba kay sa tanang hospital nga ako maoperahan ang Davao Medical School Foundation ang medyo brato-brato yun. Naiuban procedure nga medyo mahal. Pero nagi uban nga barato yun siya yun. Tig-opera man yun ko sa tanang major hospitals diri. Makita yun ako nga
dili kon ba, di matangkong ang pasyente sa sulod sa ospital kay may taan man nilang paagi nga makauli ba masigwa pagkabayad. Mao lagi pud. Ha? Isa na kabudega ng gibiling at kon ba, TV dito. Ha? Isa na kabudegan TV, refrigerator, motorsiklo, pangbilin dito ng higala sa ospital. Para pang, sa tawagan na mami? Pang, ha? Collateral, pang collateral. Mao lagi na noy. Unya, timpaha kay katul ako tutunlan. Basta gani mo katawa ko may gala. Mo katul gani akong tutunlan oy. Nya, napo kay na notice may gala. Kung magpa-opera mo sa SPMC, sa tinuod na, in history yun yung tinuod na, training hospital man yung SPMC. Ang may tabo sa inyong consultant ba? Consultant ninyo, ikuha ninyong consultant dito sa gikan Davao Doctors. Pero sa tinuod na, ang iyang mga assistant dito mag-tubang dito sa operasyon. Tuti lang kung tinuod ninyo. Di paras diri sa private hospitals nga dili may pwede mag-opera glain. Ay, kami kayo mag-opera yun. Muna patakaran sa private hospitals. Ani, kung ano siya, anang eye-opener ni sa inyo ba? Alam nga, cleaning hospital pa-operahon ang kuan. Pa-operahon ang ilang mga kuan, gi-training. Kaya, langan. Mao lagi ni. Dili man ingon pagdaot ba, pero mo nang sitwasyon man gala. Kami diri sa private, ako ra po noon nga kung nasa government, ako po yung opera kasi sa Samal na gala. Ako man yung opera. Wala man ko mahatagan dito unsa ba. Wa may dili man training hospital ang Samal. Ako yung opera gyud mismo. Masipag mga adto mo sa Samal Piña Plata. Gustuhon ninyo kanang gallbladder surgery? Dako na kayong 30,000 ba? Pero dili may advertise kay kapoy. Muna nga nakadako yung gusto nito sa Piña Plata. Program mo ni Governor Rosario God, di man ko kadili anak. Inoon, di man ko panghambog nga ang pasyente gid lagi magdala lag purol. Magdala lag purol. Ningon lang man na, Dok, opera ko. Way bayaran. Oy, maski isa katako. Maayo man pag ginoon ni pagdala ko ni Governor Rosario ang Davao del Norte. Makaingon jud ko sa inyo nga sus pagkaswerte gyud ninyong taga Davao del Norte ba. Di pa mo itangkong dito sa emergency ward, emergency room, tan-awon pa mo dito kanang residente gyud. Paghuman libre, bayad 50. Pag schedule surgery, duha ka surgeons nga consultant kay mo atubang nimo noy, Lunes o Biyernes. Tapos i-schedule ka na papangitaon lang kag 20 in taon. Mura man na imong pangayoon man kala. Tungaan pag yun na muna sa anesthesiologist ang 20 unaan lang na ninyo nga kanang 20 taon rin sa private hospital sa surgeon na kung mag-opera siya ng appendicitis. Kunyang gallbladder surgery 20. Unaan na ninyo ang sakripisyo gihimo ko sa mga surgeons diya sa Samal dili lalim nang gihimo na mo diha ba. Dili lalim na siya may gala pero mao lagi dili yun mo kon sa inyo nga inyong tambak ka no adto sa Piña Plata tanan ayaw pod kay ang serbisyo magkadaghan mo dili na gyud maayong serbisyo kano SPMC sus pila ka libo na pila ka doktor unsa man paghatag sa serbisyo equalize gina siya gyud kung na kay 100 ka pasyente pwede na ng duha
doktor nga full-fledged. Di na siya pwede butang nimong 1,000 pasyente. Unya, isa ka buok doktor. Nya, pila ka buok ng doktor nga sa surgery sa SPMC. Ang ratio sa Santa Cruz Digos. Dili ay, bisa kung sao ninyo may gala. Dili mahatag ang quality service. Mao lagi ni. Ang punto sa akong istorya may gala. Ayaw mo ba expect nga tanan serbisyo ihatag sa inyo sa gobyerno? Mag-iagak na nabadayon mo sa social media. Text dito nga, ang ingani ng SPMC. Wag yun mo kasabot ba? Kung sa sitwasyon. Masig maadto mo bangkirohan sa palengke ba? Unya, 20 mo kabuok, natubag ng tindira isa kabuok. Kaya ba dahil na niya? Dila ay, paraya mo sa hospital ko. Mao na siya nga, akong ginasugyot sa inyo nga, pareho rin inyong gasto. Adto mong SPMC o sa private hospital. Sa tinuod, ingana na ginasya yun. Ha? Dili na siya atik akong ginaistorya sa inyo na gano'n. Kay, ang sitwasyon sa government hospital, overloaded yun siya yun. Sa pag-usaw na niyo, overloaded yun. Unya, the more nga magkadaghan ang atubangon sa doktor sa government hospital, the lesser ang quality sa iyang trabaho. Magkamali-mali. Mao lagi ni. Akong sugyot sa inyo nga, kuhaa sa inyong utok na nga makabarato mo kumatog SPMC. Kung lang may kwarta, ayaw ninyo. Ayaw na yung abusaduha ang government hospital. Mato mo, private. Yeah. Pero mo din, kay kanila lagi mga private hospitals mga ikaw, nangita yung paagi nga maka servisyo nga di kay mahal. Ha? Ultimo, ang double doctors mga ikaw, nana sila yung mga discounted rates sa pag-opera. Nana sila. Naganit sila yung budget nga 2 million nga para gina sa mga indigent patients. For example, na kay elective surgery, na kay sisa tutoy. Ha? Dili, makawan ka ba? Barato kayo ibayaran nimo pagpaanak. Barato pug kayo na package. Sa anak ha, pagpaanak 1,000 to man siguro to. Oh. Kani lagi. Dili lang ang government hospital capable of servicing indigent patients, pati ang private hospitals may gala. Kay mandated man na sa gobyerno nga na sila'y budget para sa mga indigents. Ang problema lang may gala, kung makibalo ang dato, magpa-indigent po, Santa Cruz Digos. Di ka mo makonsensya na mga manang nagpuyo sa Ladislawa. No, asa ka puyo? Piapido. Sus, pagsundo, pag-opera. Nakamontero. Santa Cruz Digos. Ahay. Tiyan mo na. Kapila na ko na may gala nga mabutang sa package ba. Opera. Abinimong naglisod og bayad. Sus, pagsundo sa anak, Mercedes-Benz ba? Pastilan. Kamu mga dato nga tigpaminaw na ko ba? Ayaw ninyo anak, kay you're not serving the Filipinos sa inyong gibuhat ba? Ha? Kadungog mong siguro mo anak kay inyong mga driver, inyong mga katabang sige magpaminaw nako. Ha? Kung na may kwarta, gamitan na inyong kwarta. Ayaw mo adto sa government hospital. Nya daghang kay kwarta, magtuyok-tuyok sa kalibutan, mag-tour. Pero mo palit senior citizen. Santa, usang gina-tax ninyo ang kuan ba? Sa may Bisaya sa tax eh. Ginapabugat ninyo ang atubangon sa gobyerno nga unta to. Dito ra unta to sa mga pobre ba? Naiusahay magbigala, makita na ko sa klinik ang burloloy imo. Magisi na gud ang dalunggan ng burloloy. Nya bugat na kayong tangkugo bas padaghan sa pusila sa kuan. Kulintas. Magduko na gud. Ha? Nya may naman i-discount og senior citizen man ko. Sus, wa ka maulaw. Ha? Na ako girituking dalunggan may galaw sa dunya. Ma'am, asa ka kaya puyo, ma'am? Sa Insular Village.
Unya ang charge na ako sa pagritoke may gala. Kung magpa-opera ka sa St. Luke's atong giritoke na ko iyang dalunggan 100,000. I-charge na ko sa 5,000. Gikan sa 100,000, gimong 5,000 lang. Hunaw na lang na. Ingon dayon paguli. Dok, na may discount ni kay senior man ko. Suwak ka maulaw. Ay, Santa Cruz Lagos si Dr. kagabi ini sa doktor sa kahanginan.